KANDOS BALITA. May buntag Dumaguete City, may buntag sa lorigan sa Negros Oriental, may buntag usab sa ato ang mga silingan nga probinsya, Siquijor, Cebu, Bohol. Kutob sa atong maabot ni atong nga programa. Sa atong nga balita karon, karong bulana, mao karon ang panagtuki sa mga membro sa sangguniang panlalawigan sa Negros Oriental. Kabahin sa budget sa 2019, gani ato ang nakuhaan og pamahayag si 2nd District Board Member Atty. Umbac nga matod pa niya ana karon sa wanan sa sangguniang panlalawigan ang magtuki sa mao nga budget. Ani ang pamahayag ni 2nd District Board Member Atty. Arturo Umbac. Executive i-submit na sa atong budget karon nanas among mga lamisa, so hopefully we will start we have scheduled na mga next week ang among mga budget hearings, marathon sessions kana, so hopefully smooth ang atong pag-discuss atong budget ug dili malangay kini ma-approve kini dayon kay sa akong nakita mura og united kayo ang atong sanggunian, so we're very hopeful nga ang discussion nato sa budget will be very fast and ibang wala kayo mga controversy or mga issues tungod kay nagkahiusa man karon ang SP o sa usang tumong o pinguha na mapasar og sayo ang atong budget. Wala tayo Yung usual manggod sa budget, nana sa mga personnel services, nana sa infrastructure, medical assistance. So hopefully madugangan or ma-augmented ang atong budget sa medical assistance, budget sa itong mga hospital tungod kay kini ikinanglan kay sa itong mga katawhan kay kini laging health services mao kini ang more priority sa atong probinsya tungod kay kinanglan nga atong mga katawhan mapagadayon in terms of sa ilang medical needs. Okay. Ato usab nga napangutana si board member Atty. Umbac na unsa iyang reaksyon kabahin sa programa sa probinsya kini nga medical mission. Ang medical mission is a very successful program sa atong provincial government. Hinaot pud unta nga maatagan pug equal nga support ang atong mga hospitals ug mahimo preventive medicine sa dili pa magsakit ni atong mga katawhan ato sigurong tutukan ang unsay maayong buhaton sa mga medical missions. Dako ka nag-advantage sa atong mga katawhan dito sa kabukiran nga dili na sila mulugsong. And it provides our people with a venue or murabag higayon nga makaimamat sa atong mga doktor karon og mulugsong maganing sila ato sila sa ospital sayo na nilang duulon dili na sila mawala di pud sila mataha. Og besides ang mga katawhan magud nato mulugsong laman og grabe na ang sakit, ang medical mission makatabang og avoid niya na tungod kay may examine naman na sila earlier, so dili pa mo grabe ang ilang mga sakit. So diyang lugara makasulti ko nga successful ang atong medical mission og hinaot punta nga kining maong medical mission mas mapadayon og ma-expand gyud sa atong entero nga probinsya, entero nga teritoryo nato sa Negros Oriental. Kay daghan kaayo nga atong mga katawhan sa kabukiran, most especially sa kabukiran, daghan kaayo ang kinahanglan sa medical attention sa atong mga doktor. Matod pa usab ni Atty. Umbac ang pagsuri-suri niya sa 2nd Distrito sa lalawigan sa Negros Oriental. Mausab niya ang iyang trabaho aron makita ang mga yangungo kun mulo sa panginahanglanan
sa katawhan sa Negros Oriental. Sa akong pagsuri-suri ron, party kini sa akong trabaho. Nasayod man ta nga doon ng eleksyon, doon ng piniliay, naka-file man ganito sa atong certificate of candidacy. Pero kanang akong pagsuri-suroy, dili ka na pangumpanya, kung dili party ka na sa akong trabaho. Layo pang eleksyon. Daghan pa kay tagtrabahoon, then atong hinumduman nga ako, nihulip lang ko sa akong amahan, so kinahanglan ako ang feel, kinahanglan ako kinahanglan ko nga magsuroy-suroy sa atong mga kabaranggayan, sa atong mga sa hinterlands aron makabalo ta og unsa gyud gikinahanglan sa atong mga katawhan, and to show these people that aduna naata nga ilang representante sa segundo distrito, atong paibalo nila nga aniata nga mohatag og suporta nila, muna nga as much as possible suri-suroy ko sa mga kabukiran aron lang makabalo ug unsa ilang gikinahanglan, so that before the election adunay mga legislative measures nga kinahanglan ipas ato nang mahimo kay pag-abot unya sa piniliay sa election period mabisi man yata o pangumpanya, so kinahanglan mag-double time ta sa atong trabahoon. Si Atty. Arturo Junjun Umbac ato sa napangutana kabahin na aning mga senior citizen nga matod pa niya mausad niyang iyang nakita nga ang mga senior citizen ang dapat hatagan og dako nga pagtagad sa atong panggobyerno. Ug aduna man gani mga tao nga kinahanglan og attention sa atong gobyerno, kini ang mga senior citizens kay kini sila manana ni sila di na sila makatrabaho, well mga retirees ni sila, so kinahanglan gyud nga then kap nasayod man ta nga og ang tao magud mahamtong o musaka-saka ang edad aduna man ang muban maging mga sakit, so kinahanglan nga atong tabangan ng atong mga senior citizens tungod kay susama sa mga bata, ang bata mura sila hopeless tungod kay mga bata dili pa makatrabaho kay bata man na sila. Ang side sa mga senior citizens, di na sila makatrabaho, di na sila makapangita tungod sa ilang edad. So kinahanglan nga hatagan og saktong pagtagad kanang ilang mga mulo, kinahanglan tagdon kini sila sa atong gobyerno. Si board member Atty. Junjun Umbac, ang iyang gitutukan niya kadto nga gipokus usab sa nitaliwan niya nga amahan nga si the late board member Atty. Arturo Umbac kabahin sa mga tambalanan nga natukod sa atong lalawigan sa Negros Oriental. Sa wapato na wala to akong amahan, mo na iyahag yung itutukan niya kay akong amahan manggod. When he passed away, he was already mga 83 years old, so senior citizen isa nibati ni siya sa sitwasyon kining akong amahan, gadako to sa baryo, nakita niya ang kalisod sa atong mga katawhan kung wala kini kwarta or walay pagtagad sa gobyerno tungod kay wala sila kwarta, dili sila makapanambal. Katong akong amahan lahihan gyud siya. In fact, before he passed away iyang streamline ang atong mga district hospitals diri sa probinsya. So munang kinahanglan nga atong hatagag priority gyud ang medical ang budget sa tambal o sa medical services sa atong probinsya. Sa katapusan, ihatag og mensahe si 2nd District Board Member Atty. Arturo Junjun Umbac sa katawhan sa Negros Oriental, ilabi na sa segundo distrito. I would like to assure the people of the 2nd District of our province nga kining inyong representative kanunay nga galantaw sa kayuhan sa itong mga katawhan, kanunay ta nga magsuporta sa atong gobernador o pinsa nga nasa atong nasa authority. Kinahanglan nga suportahan nato ang mga tanang programa
nga effective sa pang-serbisyo sa mga katawhan. So rest assured mga kaigsunan nga kining inyong board member will be vigilant o magpadayon sa pagtutok sa mga gikinahanglan sa atong mga katawhan diri sa second district. Mao kato ang pamahayag ni second district board member Atty. Arturo Junjun Umbac, ang nahinabi sa KANDOS BALITA sa DYGR-FM. At tangi ang mga sunod nga balita human sa mga pipila ka mga pahibalo. KANDOS BALITA.